Adlibs ni Raymond Linggo present. Kani akong iro nga si Whitey mutuo ni buutan ni nga iro. Toy, paaka kay ko, toy. Sige, toy. Toy, paaka na ko, toy. Na na na. Gay, gay, gipako ya. Psit, psit, busit, psit. Kay mama man ka. Mutuo man kag sugoon iro ka. Ikaw bata ka, gulang naman ka. Ikaw na molabas mong brief. Eh. Palitan man di kag panty. Sige. Pero labi pod ako ang brief. Eh. Raymond, nabsin mo to kagapon. Ha? Wala man pa, ni-skip raman ko. Bantay ka sa kuana ka? No. Pangutan-on na tong bata, guys, kung asa eskwela ang mga loyal. Dong, asa eskwela ang mga loyal, dong? Sa Surabay National High School man kol. Aw, dito na eskwela mga loyal. Surabay na, guys. Eskwela mga loyal, guys. Surabay. Okay, class. 1 plus 1 equals? Pilay answer diya sa likod? 11 o'clock, ma'am. Ikaw ha? Puro sa kakabuang. Gawas dito, murag si Raymond, patag, mga kabuang na balaan. Ambi ng saging ba? Ambi na ba? Kay gutom na ko ba? Ambi na ba? Ay, di ihatag. Ambi ba? Ambi. Kaunon ko ni be. Wala lami imong saging. Bunsalo mo na ni. Ta! Bunsalo imong saging. Nak, nagunsa man ka diya, anak? Pa, naminaw ko katong kanta ni Floji ba tong rockstar? Ay, gilok ka, hinara. Ah, gilok ka, gilok ka. Ah, ah, ah. Gilok. Tinapa man to. Hilom. Ingon ko, kwitsaw ray mo, ha? Ay, labing tinapa. Tinapa ro lagi to. Dili, ingon ko kwitsaw, imuha ko ang tinapa. Buang ka. Nawa na. Di naman tuplok. Unsa naman eh. Naguba naman ang spark plug sa inyong computer. No? Unsa naman eh. Wa naman eh, gasolina. No? Unsa di naman tuplok ni. Ago, nihang na. Magkapasar ka ko ato. Gamay ko ko sa exam niya. Ako ang quiz. Gagmay food. Ay, isa pa. Nagkapil man kog sayaw. Ay, salamat. Nakapil kog sayaw. Ay, nakapil kog sayaw. Pasar ako. Yay! Ako ara bang nakaon ng tinapa? Ha? Ingon ko nimo. Bulad mo sud-anon. Ako atong tinapa. Buanga ka. Ayaw gid mo kumpiyansa na akong iro nga si Whitey. Kay mamakid ni. O, toy. O, paaka ko, toy. Sige na, toy. Ay, nagulaw-ulaw, toy. Paaka ko, toy. O. Tanoy, paaka ko. Agay, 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 agay. Pagundang. Agay, sakit kayo. Ang rabis nimo. Ipaihaw man karon ni. Ansiron na. Dugay naman ko nang web si Mua. Wala pala mo sugta. Ano man. Kagwapo ra nako. Buutan pag yun. Unsa ti ka sugton? Nga kay toothbrush. Bukay kag baba. Diyan na ka, bukay kag baba. Pagligo dito. Okay. Ligo na lagi ko. Naistorya na ba ko sa tinuod nga si Ramon Ingo gwapo. Sa mga kalay na to. Gwapo. Kamao to to. Bati. Ano ba kayo nagdawong? Maot kayo. Maot.